Pasalamat ko sa oportunidad niya nakapaambit ko sa ako ang pag-appreciate sa usa ka good pastor nga niabot sa mo ang mga kinabuhi in behalf sa akong mga igsuon. Okay? So, salamat ni Pastor. Padayon lang yun sa ikaingon ko na papel ni mo na o niya lisod po kayo nga ang susama ni mo mawala. No, daghan mo kung makailang pastor. Dili ba yan lalim ng mga matawag na itong trabaho ba ni obligasyon. Dili ni trabaho kay pag may tag-trabaho pag-expect man yung tag-swildoan na kay gitrabahoan na to para maswildoan o di ba ka gitrabahoan na to para makakita ta. Pareho sa mga mag-uuma kay para magkakwarta ta, makapalit ng pamugas, pangunan. Pero siguro kining pagpamastor sa kining kaobligasyon na without expecting in return. Kay kining bitaw mga maestra, kapuyon pagay na magtudlo nga na sila ulaton bildo. Ang sinapsinan pamanggani, kay kapoy, kaliturahon pamanggani, kapoy kay tudlo sa mga bata. How much more kining mga preacher, no? Pastor, pare, mas grabe kay ways will do. Naamang ko yung mga pastor nga masilaw po ng kwarta. Napo ko'y nakitaan na sa telebisyon, sa radyo nga paghuman o wali pakonsensyahon dayon ka o gamay kagihatay. Ha? Balansihon dayon imuhang kita, pakonsensyahon dayon ka pilay mong hatag, pilay mong kita, pilay abot nimo sa isa ka bulan. Ha? Pero ang tinuod na pastor, mga sukitig paminaw, kamo mismo ang dagko naman ta. Kita mismo makaibaw kung giyon sa tapag-lead sa atong mga pastor. Kuan man espirituhanon man importante man kaayo. Sige lang tag-istorya aning politika. Although importante po kay ang politika kay gobyerno mangud ni mo ni ga control. Unya ang dugo sa gobyerno mao ang ato ang mga buwis. Sa musugot tag sa dili, gipailaong ta sa konstitusyon na atay balaod nga gisunod. Dili ka pwede nga maghimo diyan kung sa gusto nimo himuon. Kay naa ang balaod. Gihimo ang balaod para kontrolon sa maayo nga butang. Okay? Kay ug magbuot ka din na mang-rape ko diha. Kung walay balaod ana, di pwede ra ka mo rape. Pwede ra ka mo patay. Di ba? Pero tungod kay nay balaod, ganay silot ang mga maghimo ana, dili nimo himuon kay mahadlok ka. Or else kung himuon gyud nimo patay ka or priso ka. Okay? Mo na nga importante po kay mag-isgot tag politics kay mo pili tag mga tao nya haumba. Okay? Ug makahimo og maayo. Pero sa spiritual, dili ta sa mga pastor sila po'y swito din na. Okay, kay kining ato ang pagsubay sa balaod sa kalibutan, diri ra man ikutom. Pero ang balaod dito sa after death nato, pag human aning atong kinabuhi sa kalibutan, wala ta kabalo. Dini swito-swito ta dinhi sa balaod. Dakpon lang gani taog kanang traffic enforcer, haon na kay ta mutuban kay kabalo to sa balaod, swito kay ta. Pero pag human ato kinabuhi dito, basig magngangata dito pag usa mga balao day diri sa paghuman day sa kamatayon di ay. Di ba? Magahin og kuan kanang panahon sa pagpaminaw. Dili man ingon na tibuok adlaw yun, at least makapaminaw ka. Mabitaw gani nga pag naa gani mo yung mga pastor, kamo nga mga Christian, pag naa mo yung mga pastor nga tan-aw ninyo na usab ang inyong kinabuhi, naa mo'y nakatunan, na ikaw ba mismo nabutan ka, sa una mananapaw ka, karon dili na ka mananapaw. Okay? Ipadayon kay siguro nakasayt-sakto nga pagtuo. Nausab man ka, nabagoy pastor, nabagoy simbahan niya kanang nagpadayon ka sa imuhang pagkamangtas, balhin na lang siguro kayo ka mausab. Ha? Pero nausab gani ka, usap pa man tawag ni mo na nabutan ka. Makaingon dahil gihapon ka nga, pula ang propeta na inyong pastor.
Makaingon na gyapon ka nga, dili ni legit. Ang akong pagsimba-simba dili worth it. Kunya nang bag-o man ka. O di ba ka na kay kaila, igsuon, barkada ba nimo, silingan ba nimo ang nabag-o, so nagsismusa kayo, karon dili naman. Uyawa na subhana, oy. Sa kadugay na kung nakailaan ng kanang bayhana, kakatuhana, kanang silingana na, grabe na kalibakira. Pila kadikada namin nagsilingan na maglagot kay ko na karon. Lahi na yun. Wala yung nakapausab ang simbahan. O so dili siguro na, siguro tama kayo na fake na nga pagtuo. Gidihugan ang tawag anak. Gidihugan. So depende na sa inyong pastor. Kaysa pastor man na sila nakahibaw. Unsa di ay ang tama o unsa di ang mali nila nga nahimo. Depende na siya sa pastor. Okay? Mauna nga, pag naagani panahon niya na ay mga bisag kanang once in a lifetime niya makadungog sila sa kanang mga appreciation, i-appreciate ninyo, ayaw ninyong pugni inyong kaugalingon, inyong sarili nga musulti sa inyong mga pastor nga salamat kay pastor kay wala ka ambot lang. Ambot na lamang magpabilin gyud mo ing atong wa ko kasabot sa akong kinabuhi. Nayuban bisag mga kwartahan na wa gyapon kasabot sa kinabuhi og sa dihang nakadungog sa pulong sa Dios nya may kay pagkapasabot sa pastor. Nakaingon niya ay mauday ni natagbaw sa kinabuhi ay. Ang katong mga ubang membro nga bisag daghang kwarta, daghang mga kabtangan, nay balay, nay sakyanan, wala man gyud matagbaw, murag kulang pa gyud. Pagkadungog diay sa pulong sa Dios, natagbaw. Kaingon na mao ni ang katagbawan. Okay? Mo nagingon ako ni mga higala nga i-appreciate ninyo yung mga pastor. Imagine, what if wala na sila? What if si Pastor Dandel muundang o kisa pa nga mga pastor muundang? Kisa na lang musulti. Kisa na lang mutudlo. Ikaw mabasa ang Biblia. Dili ba na ang Biblia basa-basahon, igo lang inimo basahon. Kailangan na nimo tukion, ang ginatawag na tuki. Kailangan na sabton. Kailangan mangayo ka og giya gikan sa kay tas-an nga masabtan unta nako ni Lord kay lisod kay ni i-connect ning mga nasa Bible. Di ba? Tagaan na to silang bili kanang atong mga pastor. Pasalamatan na to sila. Kanang mga tarong nga pastor ha kay uba pastor di ba na mudawat og pasalamat lang. Gusto na nila kwarta. Pero og tarong ang imong pastor, pasalamatan nimo na, i-appreciate nimo na, lipay na kay na. Og ikaw nagpangga ka sa imong pastor, pag once malipay imong pastor, malipay na pud kana. Ingon ana man na. I-appreciate nimo siya, makita nimo sa pastor nga nalipay siya. Malipay pud kana para sa imong pastor. Kay pinangga man nimo. Murag na nimo kasawa o bana kung imong tagaan og surprise pag malipay na o anak baga o inahan o ginikanan igsuon pag tagaan nimo og pahalipay pag once malipay pud ka. Kisa may gitagaan nimo regalo nga na kining nagmugtok ang naong malipay na kana. Si Mayor Joseph Cagas akong gidrawing kay mo napuntay gamay abilidad sa pagdrawing. Gidrawing na ko. Even si late Governor Dudo Cagas ako putong gidrawing. Inighatag na ko sa drawing sila kay gidrawing ko na ko nagpila ka oras o pila ka adlaw. O kapoy kay mag-drawing oy. Kapila pa ko nagkusap-usap man ilang mga naong. O niya, ihatag ko ito, buwan ko sila nalipay, o siya kung bation. Di po ko malipay, pero pag buwan sinigatag na ko sa drawing, nalipay sila, malipay po po. Ingon anak po na, ha? Mugahin lang yung tao, panahon, anak, mga higala, kay at the end of the day, kinay tanan, mahuman magyutaan ng trabahuan mahuman magyutaan ng kinabuhian ha? Kung naatay gipreparar nga kaugmaon din is kalibutan, mas i-prepare na to o hatagan po na itong panahon niya mag-prepare ta o
i-prepare na to itong sarili para sa kinabuhing wala na gyud katapusan. Duha ra gyud kapaingnan na to ani. Langit o impyerno. Di ba? So katong mga surambaw o mga kurakot sa gobyerno nga sila nagpakadato nya daghan karon kaayo ang mga kaigsuonan na itong mga Pilipino ang nagpain. Langit o impyerno ra gyud ang atoang opsyon ani. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw. Kini yung bata-bata Mike Dakwa o kini ang Ronda Bayan. Morning. Okay.